kung wala gyud kay conviction nga kini ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, matintal gyud ka sa pikas. Si Regional Seminary, kung wala gyud kay conviction nga kini ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, matintal gyud ka sa pikas. Mas naam rito ang mga daghang privilege. Pero bisan pa sa daghang mga privilege, mga igsoon nga akong na-enjoy as founder of my own denomination, akong gibiyaan ang tanan sa dihang akong nadiskubrihan nga ang Katoliko mao'y simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Kay niabot man ko nga na-guilty ko, magsigi ko, ingnon ako mga tao, kinig yun ang tinuod kay biblikal ang doktrina, pero kabalo biya kung ako'y founder. Niya, mura magmuhagaw ang Ginoo nako, sigurado ka, ikaw may nagparehistro, ana. So, nagdibilog mo ako ang kanang gitawag insecurity. Mabita ni anak ko sa ubang mga pastor, abi ninyo, pag-abot sa paghukom, dako kay magtulubagon sa Ginoo. Kabalo mo nga, ikaw biga parehistro, ana dito sa Security Sins Commission, na imo giingnan ng mga tao nga, kini ang simbang gitukod sa Ginoo. Muna'y dakong bakak, og mo na hinungdan nga pastor, maimpirno gyud ka. Unsa? Ana ang pastor. Niya ako kay Joker man ko, diha gyud pastor. Bisag nagdadaka ng Biblia, mo ginihinungdan sa pagka-impirno nimo. Nga na di ay, pwede man ka magwali. Ayaw lang ina mga tao nga mauni ang tinuod nga simbang gitukod sa Ginoo. Kay kabalo ka, ikaw yung nagtukod, ana. Munang usban ang imong wali, okay raman ko. Ay lang ina mga Katoliko nga mo ni tinukod sa Ginoo. Wali lang kay wali. Malangit ka ana, pero kino nimo nga mo ning gitukod sa Ginoo, kabalo kang si Talpulano ang nagtukod, kandidato gyud ka sa impierno. Nya nako nay pastor kal kay sungugan kini mga pastor sa kuan. Buntag gani mo, misis na sila. Kumusta naman ang pastor nga backslider na backslider man ilang tawag sa kuwa? Kumusta naman ang pastor nga backslider? Pastor, kanang biyain na ng imong simbahan, oy balik na sa Katoliko, anaon ako ba? Biyain na kay madisgrasya ko ka ng imong simbahan. Manandaga kay masukot-sakot, pero di man ko kay ko mupatol o ka ng away-away ba? Kay na-immune naman ko. Last month, dami dialogue sa Cebu, gikasabaan ko sa isa ka pastor. Kato, nindot kay ito sa nga dialogue, pero niabot ang pastor nga dili invited. Sus gitudlo kog ayo. Ikaw tong pastor nga nagkatoliko siya. Ako pastor. Siya, pahawa Satanas in Jesus name, giinan mo ko ana. Nya wala gyud ko nihawa kay nakahibalon kung dili man ko si Satanas, naglingkod gyud ko ana nako. Lord, tagay lang ko pasensya Lord kay kung Satanas pa ko muhawa gyud ko. Nya kay wa man gyud ko nihawa. Siya nila nihawa, di siya Satanas di ay. O dito ang mga tao nga naminaw, ilang na siguro nga, siya gid ang Satanas, dili ako kay pahawa Satanas. Wa man gyud ko, ngano mohawa mo ko nga dili man ko Satanas? Ana rin nagampo ra gyud ko. Paghawa na niya, ningon ni dool to mga pastor nga nag-invite nako sa dialogue mga, pasensyahin na lang to siya pastor ha kay kuan hiblaron man ko to nga pastor. Sa giribiyok pag yung kaniya nga pahawa Satanas na mao lagi. Siya may nihawa di siya Satanas.